everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang saipong ni Marcos, misikot siya. Suko kayo ang taga-chief of staff. Ug labi nang nasuko ang presidente. Ug si Enrile ni hinuon ang ilang parisaynon. Ug nakita na gyud, naklaro na gyud kung unsa kadako ang gap nila ni Enrile ug ni Fabian. So may na yun good nga magkupot ang diktadoryang Remhen. Posible ka nga malumpag na ning gobyerno ni Marcos? Ang pagkanaog ra magis presidente sa Malacanang aron kapugan na akong kagubot ni Nasura. Maura na. Budlang manaog si Marcos ni. Nga kung dili siya manaog, ang musugot na nang siya nga mag-snap election. Masugot ka siya nga mag-snap election. Kung dili siya musugot na duha ka paagi, mag-civil war ang Pilipinas. Usbon ko mag-civil war ang Pilipinas. Dili lagi na musugot nga manaog og labaw nang dili siya musugot nga mag-eleksyon. Tungod kay sigurado man kyud nga mapildi siya kung doon na eleksyon. Ang mahitabo ana nga magasto-gasto lang ang nasod. Mag-usik na sa kwarta ang nasod. Tungod kay dili makatugot nga dili na tikaso ang piniliay. Maniubrahon gyapon ni Marcos ang eleksyon aron siya gyud ang magawas nga mananaog. Ang bugtong makapakanaog ni Marcos maura gyud ang revolusyon. Kadeta. Oh, makunsing. May abot ng imong amahan. Gusto siya makigsulti nimo na sa sala. Oh, ma. Vic, Ning? gawason na ako sa papa. O, Ning? Atuon ako siya, ma. Ma? Ay, sorry ha, nabalda ang inyong istorya. Ay, Ginoo ko. Kada adlaw nag-anam-anam o kada ko ang kapalakan nako ning atong nasod. Wa say duha-duha nga mausab kini ang gipati sa katawhan karon. Mao na among istoryahan ni Erning, ma. Posible nga magubot kyud ang Pilipinas. Bay, maro taon yung mga sulting ni Miguel, no? Guryo. May iba bang may bawa kung sa inyong istoryahan? Klaro mo kayo sa inyong mga dagway. Dako yung problema ang inyong istoryahan. Bahin gihapon sa nasod ug sa gobyerno ang problema, Guryo. Taan yun lagi ko. Yaon sa man. Musuko lang yung tas taga chief of staff, ha? Kung mahitabo yun nga dunay kagubot. Matod pa ni Papa Miguel. Kutob sumuguba sa konstitusyon. Atong kaaway, Guryo. Piday. Doon sa man tao ni Nasuraw, eh. Kaguspat na kita sa Pilipinas. May gani nga misugot na ang doktor nga makapauli ka na rin sa atohan. Ito dan ako ang wheelchair. No, ayaw. So, ayan ako barog. Pero, Dennis, So, ayan ako lakaw. honey, Ayaw pagaling. Mulakaw ko. Han, Han, hinay ha, hinay. Si, magkalakaw na ko. Madaan na maday na ako. Mura ko ginutil tanawon kung magsige kong lingko na ng wheelchair. Tanawa ko, honey. Ha? Oo, lagi. Magkalakaw man di ay ka. Alright. Pinadalagan lang ang pabutan. May balik na nga akong kalaksik. Balik ko na ko ang inyong amahan. O sige, sige, ma. Vicky? Ang ma, good night, ma.
Good night. Unya, Ning. Unsay tuyo ni Papa Mikil nimo? Taod-taod mo nagsulti. Mao ba gihapon ang inyong kistoryahan? Ang gobyerno gihapon mao itapik? Kusog ka yung pinikaapay karon dito sa Luzon. Pick up sa unsa man. Napun ang nasabog pangawa ang mga notado kay ang oposisyon ni Marcos. Ha? Nagkagubot na sabang ilang pamilya kay wa na muuli sa ilang kaugalingon. Karong panahon na kung dili gamiton ang utok, o mamatay ka gyud. May pangkinabuhi sa manok, kay bayaran pa sa dili pa kiniihawon. Pero tao gani ning panahon na ang makikontra ni Marcos, kung dili mo dagan sa bukid aron mag-NPA, mamatay diha-diha dayon. Kuli kayo ang taga-oposisyon ng budangop si Dolihang Komunismo, Vicky. Lisod jud kayo. Giun sa mapagsiguro ning, Abi ni mo hilom din ang tagbo ang militanteng grupo nga mao ang taga-bayan ug ang oposisyon aron emerge ang bayan ug ang oposisyon. Apan dakong supak ang taga-oposisyon. Dili sila gusto nga magkahiusa sa mga militanteng bayan tungod sa ideolohiyang baruganan sa bayan nga may pagkawalon. kana ning. Mausa na problema ning nasura. Tungod sa mga pensamento sa mga politiko nga naagyapon ang dako kay self-interest. Ang iya gyud na ang ilang kaugalingon. Sa pagkakaroon lang unta. Ning kinahanglan nga magkiusa ang tanang Pilipino aron lumpagon si Marcos. Musugot unta sila nga magkiusa ang taga-bayan aron mobaga ang panahon nga makigbatok ni Marcos. Kung malumpag na ning gobyerno ni Marcos, aw ana na sabsulbahon kung may luna bagyo din sa Pilipinas ang taga-bayan. Nganong ang komunismo mandayon mo ilang dauton nganong dili man sila musugot nga makig-uban sa mga komunista sa Pilipinas. Nga naman eh. Mao na nagpabilin nga pangutana hangtod karon sa kong hunahuna. Og nganong dili man hataga kahigayunan ang mga komunista aron makatabang sa paglumpag ni Marcos. Husto gyud ay sila. Nga ang taga-oposisyon pamulitikalan ay gihapon ang tumong. Ning panahon na kinahanglan ang panaghiusa sa oposisyon ug sa mga katawang Pilipino nga mga biktima sa gahom sa martial law. Kung sila manulti, murag sila na gyud ang gipanglugpitan sa martial law. Unsa na mala ang kinabag ang kabus sa nasod? Sila, Ernesto. Sila mo'y labing una nga biktima sa martial law. Angay unta silang mahinumdum nga kaniadto na kinapos na ang dekada 60, ang mga kabataan unang mga estudyante mo'y unang nagbit-bit og mga placards og nagsinggit-singgit sa umaabot nga mahitabo sa Pilipinas tungod sa ambisyon ni Marcos. Nga luok ko niya ang nasod. Kapila ka makatila og pagsuway og mga balikas ang mga estudyante nga nagmarcha sa kadalanan ug naglantaon og mga buang nga mo'y unang nakamatngon sa kabangis sa gobyerno ni Marcos. Pero karon tan-awa, nakita na nato kung unsa ka tinuod ang gimartsahan o gisinggit-singgit sa mga estudyante. Diin man sila mga politiko nga pagkakaroon nag-oposisyon na. Ha! Sila pa misaway ug mingan og mga buang sa mga estudyante nga nagmarcha sa kadalanan kaniadto og misinggit sa mahitabo sa Pilipinas pinaagi sa kamuti Marcos. Unsa ba ilang gigan sa mga student activist kaniadto? Gipamikap ang mga student leaders. Hagbay pa man na, kaniadto pa man na. Dili lang mga student leaders ang kalit nga mga wa ug kun makit-an usa nakapatay. Lakip ang mga leaders sa mamumuo, mga leaders sa simbahan, mga mag-uuma, mawa lagkalit ug kun makit-an usa nakapatay. Vicky, Karon maingon ka na sab nako nga usa ka komunista kining imong gikaatubang. no, Vicky, Usa ko ka komunista ning. dili mahitabo nga mahigugma og mga sawa kog usa ka komunista, Vicky. Di gina mahitabo. Tungod kay nakasabot ko nimo, usa ka Pilipino nga wa nakaagwanta sa sitwasyon karon sa tunasod. Mga tugod ta. Yes, sir. Yes, sir. Bye, sir. Honey? Mao di ako gusto. Ha? Usab nitong tumaga. Kinsay na nawag? Ang taga-chief of staff. Hinayo na yun. Ako'y gitugyanan din sa Eastern Visayas pagmonitor kung kinsa mga komunista o kinsay bukal kaayong oposisyon ni Marcos. O ang maong kamanduan. Blessed by His
excellency. Nindot di ay. Siguro ako niya ng imong amigo ay. Kay bigara-gara na ba na siya? Dili ko magkapagilabot sa mga militaris sa mga kanako. Ang ako rang hilabtan, mao ang mga civilian. Niyay daghan din sa ato. Magkatilaw sila kung sa ko kabagis niya itong mga komunista nga aktibo karong naglihok din sa ato. Dili ba kabalibad, Sir Ernesto, sa ako yung isugo kanina? Unsay bote mong ipasabot? Maugtas siya na ako. Mamatay siya magpaon ug kaugtas ka na ako. Timan ika na, Ernesto. Nagpagagot sa kay Muot si Dinis. May pahiyom nga da ang pagdumot ug kapungot tungod sa bag-o niyang assignment. Ang sitwasyon sa nasod, mianam ug katidlom. May kulis maot sa kasakit tungod sa mga pagpanlupig ug pamintaha. Ang mga nabulahan, mao lamang katong nagpasilong sa landong sa martial law apan kinsa katong misupak sa hilom ug dayag nga pagsupak, kawrason ug gisiun gyud sa hait ng mga kuko sa martial law. Ug nilabay ang daghan kayong mga adlaw, padayon gihapon ang pagpatuon ng nasod ngadto sa tibuok kalibutan nga ang martial law mao'y nakapalambo sa nasod ug mikunhod ang mga kriminalidad ug mao'y nakapawagtang sa korupsyon ug krisis sa Pilipinas. Carry on! Alright. Mi saludo ang presidente nato dinis Visayas tungod sa atong mga agi og nalipay sigmayo. Ang tinuod may mili kabalita bahin sa pag-agni sa iyang mga sinaligan kaniadto nga karon gusto na siyang tukwangon. Kung mangutana mo kung pilay porsyento nga gustong itukwang niyan really ang presidente, ingnon ta mo nga 85%. Pero bisan og naibawa na si presidente ang hilom nga kalihukan sa national defense, pero napagyapon sa pwesto si Johnny. Siya pagyapon ang sekretaryo sa nasudnong depensa. Alright. Naibaw tang dili makadut ang sekretaryo sa depensa ni Apo. Gipatuyok-tuyok lang ni siya sa pad sa presidente. Escolar, ang imong assignment mao tagal labor sector o ang religious sector. I-close ang monitor o surveillance ani mga tawana. Kay miabuso nagmaayo ang mga kaparian ingon man ang kamadrihan. Lakip nimong i-monitor mao ang mga student activist. Well, ang imo Master Sergeant Ernesto Martin mao ang media. Espesyal kayo ning imo ha kay taga media ang imong isurveillance. Print media. Kaya mga local items nga gisuwat sa mga lokal nga mga kolumnista dinhi sa Cebu, apil na si mo trabaho. O sa broadcast media. Magisigot ka nitag broadcast media o number 1 ang babaeng komentarista nga imong pasunod-sunuran. Niya report na ito nga nadawat nga usa kay nila kayong number 1 nga radio station din sa Cebu, ang DYHP. Usa ka news chief ug duha ka mga writer, director sa ilang mga drama nga mihilig ang ilang mga sinuwat nga drama sa komunista. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.